Asa naman yung bata Nahuman naman akong dungag. Nahuman na hapit na ako magbugha. Buha pa yung mulig, buwang. Asa na ba pa doon yung bata Kapason ko gali, be. Bata yung tawhana. Kita naman yung ipabugha, kita amahan. Sige naman tayo, bubuhat tayo nga niya kasi nagkuna sila. Si Rale, di ba si Rale? Kapason ko gali, be. Asa na ba tong ahong anak? Ako na mahilig pasilhig ng aning grabing sagbuta nga tiguang na ta. Grabe nang sakitag akong hawak. Hay nakaputuro naglaag tong bata Ayun tatog siya gipasilhig ani kay grabing sagbutang daghana. Asa ba bata Uy! Udto na lang malang. Wa pa rin dito pamahaw tong tawhana. Dong! Kita ang tibangs dong! Kuya, kita man kuya. Tudig to ya, nag-email. Asa mo napita dong? Toy la Jirens noy, nag-email. Kau ba niyang anak? Ato na sila digirans day dong? Wa dyan yung busy yung bata Puro dyan yung email. Why pamahaw? Mular gurag duwa. Mabuha dyan yung bata Maling bata 20 minutes later. Bay! Asa rin yung anak, bay? Hay imong anak. Asa na imong anak paingon di ay? Ninyo ko man tong bata, bay, na kuno sa inyo nagduwa ko, no? Kabay sa mong anak. Hay nasa amo nga akong anak wa manggali po diri. Gipasagdan ko niya nga ako gipasilhig bang tiguang na ko sakit na kayo akong hawak. Ni maling bataan, sibat. Maling pana sagbuta. Tapos gibiyaan ko. Wa guro taw magkuan guro. Basing uban to silang tibang siguro imong anak. Awa dyan na sa inyo, habay? Wa lagi in taon. Kay kung naa pa diri na adin he. Basing nag-uban to imong anak tong akong anak. Sus, asa na ba ni bata pa dong ito panulihon, oy? Ba, mayroon sa ayun ko ba bayog ito panulihon? Ay ta kay wa para to ikaon tong ahong anak gibiyaan ko sa animal. Gibiyaan ko ka nanilhig. Imbes ako tong gisugo nga panilhig kay daghan nagsagbot atong natad. Wa jud naminaw ni sibat. Tara, tara! O, doon! Paano yung mga bata Puro yung email! Tara! Mid! Masa ka napinta bay, no? Pinuwa! Kasi taunahan bay! Basin. 20 minutes later. Ay ni ang animal. Nagunsa magkadinhi nga gisugo ka na ko pasilhig dito imong kong gibiyaan. Nga daghan ay silhig ko dito sakit kayo akong hawak. Ni gumara ng email pa. Ako rin tiwason. Hay tiwason. Kaon na dito kay wa ba kay kung kaon tulo na kakaadlaw. Nabukog na ka, pauli na, kaon na. Lagi pa. Musunod ra ko sa paapod ni mo eh. Sige ha. Sunod ha. Basta di ka mo sunod bata ka. Apason ti kag latigos kabayo. Pagdali diha ha. Sunod na yun. Ay sus! Naaraman duha! Nakasinabot man duha na mga email! Mga buwang bayan mo dong! Samo kaning papa oy. Labis, hapit ako mumitik. Nagbalik na nung kog ilight. Kaya tanuwang ka na si pangusi. Bantay ba tayo di ka muli ha? Gahi ka gug bantay di ka muli! Lagi, muli rako. Ikaw man ani. One hour later. Kapag mo. Di ko tabang. Lapat pa akong marjo ni bisultas email. Way kaon, sige ragduwa. Akong grabe ng lubada. 1 hour later. Twenty minutes later.
hour later. Lamot, tol! Ay! Hindi ko ba dalawa, bay? Hey, pun! Sampakan to, bay! 20 minutes later. Ano si anak ni Gigi Ransoy, nangadaot naman ni sila. Mating mo ragwap aman mauli gurog akong anak. Napamandiri ang luto ug ang sudan wa pa man kana. Pasun gali ako balik bi kay wa pa man dito kakaon di ay itong bataa. 20 minutes later. Uy, dong. Kakita ka sa akong anak kasi Bansky. Wa pa mauli na. Wa pa to kakaon. Kirans, nakakita ko. Nagsakay tong motor, nangadaot naman siguro to. Hay na daot. Ano na kayong mga nadaot ang ahong anak? Nakabut anda ato. Nga na kayong mga nadaot. Borang to, naita kang hikot-hikot. Hay, nahikot-hikot. Nahikog na magkakatong ahong bata. Atong galing ako. Asa ka ng bata at paingon? 1 hour later. Twenty minutes later. Uy! Nausa mo diha! Gautong-utong man mo! Hoy! Nausa mo diha! Pangbangon mo, uy! Hoy! Nausa mo anak! Nang naglubog-lubog mo diha! Ko ang galit ng motor, abi! Mangini! Angin! Nausa mo diha! Nagsige mo gautong! Pangagon mo! Pangangon! Pangangon, uy! Uy! Bangon! Bangon! Kinsa ni, isang samok. Wa ko kaila na. Naon sa mga kaanak? Wala ka kailan ako? Ako ang papa! Papa kuno. Papa. Papa. Tanawa! Naon sa namin to ng akong anak? Wala kailan ako? Tungo lagi na imi lagi! Nagkiri na ng akong anak ito, wala kailan ako! Wala akong dyan ikaw-kaot kung nakadlo tungo na ng email! So sana ako sa naman tao ka na akong pagpatambal nito, nagkiri naman tao kagtaman! Yaman, yaman. Papa. Para mamasin mag-iwag. Guys, what's up mga kalubag? Yo! What's up mga kalubag? Salamat di ay kay inyong gihuman og tanawang video. Shout out time. Shout out tayo ko sa akong classmate na si Aldrin Bungkales, Aldwin Bungkales ug si John Chris Apare. Shout out ko kay Kuya Marnel Carba Cotillar og Manolo Carba Cotillar og Mama Susan Carba Cotillar og ni Papa Noli Cotillar. Karma ko ni bugo Carba. Shout out day ko ni Margaret Botleg, Kinit Botleg, ug ni Kimberly Botleg ug sa mga Botleg family. Shout out ko ninyo tanan. Salamat. Thank you.